mo siya tal. Belen! Belen ay man kan. Ano sa pingon? Oy, picture ta, picture sa ta. Heidi. Heidi, picture sa ta ba? Tara na, sige na. Okay. Go. Let's go. To ligo. Ay. Where's my life vest? Come here. Oy, ngunit Heidi. Ano to? Man ako una-una. Ma, bugatan ni mo. Di ba bira oy, kina ka nang. You go first. Di madao. Yawa binoangar gyud na niyo baka drin ba. Di ba bira, man sa Di makibutang ko te. Oh, to na diha ra. Diha ra. Dili, diha sa merkano ni akong gigikon. Diha ra kay naman ang simong manaraman ko diri ah. Ako rin magbantay. To tanan ni ambak ng kuan, ni ambak ng kugang. Nya ra ko dito sa pingon. Lalagod lang ay itok lang eh. Oh, water bike. Kaya siya hindi ka malumulang oy? baloy. Oo, yun lang lang. Lumusan tayo. Manang mo, manang mo. Ano ba yun? Okay kayo, no? Balog lang lang yun. Balog lang. Kabalo sa hindi mo lang ay? Oo. Lumsan, takadaron? Mabili. Mabili. Tuan ang magkuano, mag-inaog kuan, manugang, Hawaiian. Kadalog sila gano'n dito. Dangog yun. Ulan man. Oy, sa marong kantaha, oy, yatay pagka-distract. Bakatel! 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 Ah. Isa naman eh. Hindi naman mo dawat og wa pa. Anak ni Pakadre no nga talawan og kuan. Pwede ko ano gamiton. Magbayad man. Miss Iris, oh, magkamatis mo ulit. Hindi ko na ta. Pinatay man ako ng tulay. Grupo ko eh. Awi rin kay mo ligo ko dito. Di man ka maligo. Maligo? Uy, ikaw ko nang kwarto sa Amerikano. Madlukoy. Ayun na buwa kada ara man mil. Yaway. Ay ra. Ay ra ba? Ano ba siya? Dili ka maliko nang. Ayaw, kwan ka na kahal. Ara ba yung mga silpo?
bay kwarto sa Mercano. Dai bag. Bag sa Mercano diri putang. Bag sa Mercano. Sa Iris, ada nagbata oh. Ako mahog na ron. Sila Iris oh, ano nga angka dito. Lami ato ba? Makita ra dai. Picturean. Pwede ba ka maligo? Birahon na ka?